Guys, magprito taog isda para sudan pamahaw. Ano siya oh. Sudan prito sa ta. Sunikot kay oh. Gahi pa manggod siya ganina mo na akong pumulan og tubig. Kay nagprosen, priton dayon ni siya guys. Init pa kog mantika. So, prito na ta. Yan. Ala, dali ito nahurot yung pangugas at plato. Tuak yung tikla ng huga. Oh. Tikla. Prito. Ano siya guys? Prito isda. Barilison. Sapit na maluto ang pritong isda. Kulang na niligbali. Ano? Kalayo. Kahoy ang sugnod. Kahoy. Lihon guys, luto na siguro ni. Wa pa man naluto. Aning balihon. Murag naluto na. Okay, gay. Ngaway man. Ngaway. Gay. Gay. Ngaway. Ano naluto guys. Na kani naluto pilit man okay ay si Gabriel na dek ang langaw gay ngaway man guys prito kog isda guys para pamahaw isda ngaway. Okay. Sudan pamahaw. Sa naurasas no ibina. Pakaluto para pamahaw. May batang makulit sige Gabri aning kuan. Oh. Kulit kayo. Ginog Diyos. Namin ang ka guys nga hapit na siya mahinog. Humuta kayo siya guys. Bango. Humut na guys. Humut na. Hindi. Humut na. Hinog na siya guys. Humuk na kayo oh. Humuk na. Humut kayo guys. Yan na isa ari. Humbaonon ni siya. Okay. Sikit. Kani. Humbaon ni. Siya humbaon. Kahilaw man na. Okay. Humbaon na siya ugma. Baligya. Kani. May hinog na. Agok. Ano siguro ni. Ito na guys. Ito na. Haono na nato kay luto na guys. Ito na. Kanili dikit man. Okay. Dikit ka man.
Okay. Tanggal na. Okay. So guys, ina. Ina guys, gutomers na. Ito na kaya ni. Na. Isa kulang. Agay. Pritong isda. Ito na ning kaunon. Kay luto na. Ito na guys. Kaunat ta. May isa na lang kulang. Makan.
Tag Sprite guys.